As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaasap kanimo. Mga igsoon, padayon natong ipangaliya ang kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga unta ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno maghatag og dakong pagtagad sa pagpalambo sa kinabuhi sa atong mga kabos nga mga kaigsuonan, dili ang ilang personal nga mga interest. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi atong iampo na kining ilang pagsigig palit aning ato mga raffle tickets mubunga unta og kalambuan og panalipod sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa pagkakita ni Atalia, inahan ni Ahasias, nga patay na si Ahasias nga iyang anak, gipamatay niya ang tanang sakop sa harianong banay. Apan si Joas, usa sa mga anak ni Ahasias, giluwas ni Joseba nga iyaan sa bata, ug gitaguan niya ang bata ug ang iyang yaya sa usa ka sikretong lawak sa templo, busa wala maapil pagpatay ang bata. Sulod sa unom ka tuig, gitaguan ang bata uban sa iyang yaya didto sa templo sa Ginoo, samtang maoy nagmando sa nasod si Atalia ingon nga rayna. Sa ikapitong tuig, gipatawag o gipaadto si Joiada sa templo sa Ginoo ang mga opisyal sa mga gwardya sa hari, o gipauyon niya sila sa laraw nga iyang buhaton. Gipakita niya sila sa anak sa hari nga si Joas. Gibuhat sa mga opisyal ang gisugo ni Joiada, ang pari, ug nagdala ang tagsa-tagsa kanila sa ilang mga tawo nga walay buhat sa adlaw igpapahulay, ug miadto sila kang Joiada. Gihatag ni Joiada ngadto sa mga opisyal
ang mga bangkaw ug mga taming ni Hari David nga didto tipigi sa templo sa Ginoo. Unya gipahiluna niya ang mga gwardiya libot sa sidlakang bahin sa templo. Unya gidala niya sa gawas ang anak sa hari ug gikurunahan niya ug gihatag kopya sa mga balaod bahin sa paghari. Unya iyang gidihugan ug gipaila nga hari na. Tapos niini namakpak sila ug miingon, mabuhi ang hari. Sa pagkabati ni Atalia sa kabanha sa mga gwardiya ug sa mga tao, misulod siya sa templo. Nakita niya ang hari nga nagbarug duol sa haligi, sumala sa naandan ug diha tupad kaniya ang mga opisyal sa mga gwardiya ug ang mga trompetero, ug nakita usab niya ang katawhan nga nanagmaya ug nagpatingog sa mga trompeta. Gigisi niya ang iyang bisti ug misinggit sa pag-ingon, mabudhion, mabudhion. Gimanduan ni Joiada ang mga opisyal sa kasundaluhan, dad-an ninyo siya sa gawas, ug patya si bisan kinsa nga muluwas kaniya. Kay dili man gusto si Joiada nga patyon siya sulod sa templo. Busa, gidakop nila siya ug gidala agi sa pultahan nga ginganlag pultahan sa mga kabayo ug gidala sa palasyo sa hari ug didto gipatay siya. Unya gihimo ni Joiada ang usa ka kasabutan tali sa Ginoo ug sa hari ug sa katawhan nga sila mauna ang katawhan sa Ginoo. May kasabutan usab nga gihimo tali sa hari ug sa mga tao. Unya ang tanang mga tao miadto sa templo ni Baal ug ilang giguba kini, gidugmok nila ang iyang halaran ug mga larawan ug gipatay nila si Matan ang pari ni Baal atubangan sa mga halaran ug ang mga pari nagbutang og gwardiya sa templo sa Ginoo. Busa naglipay ang katawhan ug nagmalinawon ang syudad, tapos nila patya si Atalia didto sa palasyo sa hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo mipili sa Sion, nga iyang puloy anan. Ang Ginoo mipili sa Sion, nga iyang puloy anan. Ang Ginoo nanumpa kang David, usa ka malig-ong saad nga dili niya bakwion. Palingkuron ko sa imong trono, ang imong kaugalingong anak. Ang Ginoo mipili sa Sion, nga iyang puloy anan. Kunang imong mga anak mag-amping sa akong kasabutan, ug sa mga kasuguan nga akong itudlo kanila. Ang ilaw sab nga mga anak hangtod sa kahangturan, mulingkod sa imong trono. Ang Ginoo mipili sa Sion,
nga imong puloy anan. Kayang Ginoo nagpili sa Siyon, gipalabi siya alang sa iyang puloy anan. Kayang Siyon mao'y akong pahulayanan sa kahangturan. Diha kaniya magpuyo ako, kay gipalabi ko siya. Ang Ginoo mipili sa Siyon, nga iyang puloy anan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, nanaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya ug sa anay ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo og mga bahandi didto sa langit, diin walay taya ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kung ang imong suga kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayod niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygo ikaw, O Kristo. Gusto ba mo hayag o ngit-ngit? Gusto mong makakita o mabuta? Wa gyud mo pili pagkabuta eh. Wa say mo pili is kangit-ngit. Muna ang Ginoo sa naghatag gid natog kahayag, bisan gani inig kagabi musawop ng adlaw na agyoy buwan o mga bituon aron lang gyud pagdanag sa gabi. Kay ang kanang kahayag importante kay na nato. Si Jesus nagtug-an og usa ka kamatuoran unsaon nga dili ta maputos sa kangit-ngit. Nga naghisgot siya sa atong mata. Linyay mong tupad. Tanawa ko nog nindot ba siyag mata. Ako rabas una, manguyab din ko og babae, ang una ginakong maatrakan kana gyung mata. Ambot ni si Brad og unsa sa kayang unang naatrakan. Sa naatrakan nimo nang imong asawa, Brad? Brad koan kaning sani? Roger. Basta ako, muna ako una mata. Una pa ng naong. Ano? Pero og nindot kay siyag mata, niya dili day makakita. Mura sa tag ma-discourage, no?
Kana bang nindot kay siyag mata, unya mo saylo-saylo ras akong naong, di gyud mo tan-aw. Magsigi kong smile, unya magkusmod lang yapon, ma-discourage po ko, kay ang iyang mata, wa kakita nako. Ako ray naganahan sa iyang mata, siya wa ganahing mo tan-aw nako. Kamo, ganahan di mo ng tao nga di mo tan-aw nimo. Kana bang saylo-sayloan lang kas mata ba? Oo, dili, ma-discourage ka. Basta ang mata lagi og mabuta na dakong dimalas. Ug unsa man ang mata in relation sa atong lawas ug in relation sa atong community. Ang mata maunay atong leader, the watchdog, the overseer, ang magbantay, mao na siya ang mata. Nya kinahanglan igmat kag mata. Kana si ako lang ning hisgutan kanang atong pari nga si Aw sa kayo, idol na nako, Dongben. Father Dongben nga si Aw kayo, bisag unsa layang nagi ang trabaho sa una, naagi ko na siya pagkagwardya. Pag-apply niya pagkagwardya, mo tinuod ba to yang istorya? Ben Iharis ba? Ingon din siya, pag-apply ko niya, gipangutana ko siya sa interviewer, unsa may maayong quality sa usa ka gwardiya para nimo, unsa man ang maayong quality sa usa ka gwardiya. Ingon siya, kanang inig kasikas mata dayon. Nakuha mo? Kung nakakuha mo, congratulations. Niya, nagwardya na to siya. Kapasar man siya tong tubaga. Nagwardya na siya. Robing ng iyang kuan, robing ng ilang supervisor, kanang ini kagabi ba, graveyard man siya, robing na. Niya, pag abot ko no dito, Ben, unsa may imo? Kapi ka? Yan siya, ay, unsa gatas ka? Yan siya, ay, di lang ko ana nga naman siya, magduka ko. Yan siya nga, unsa man imo? Kapi lang? Yan siya, ay lang, kay di sa ko katog. Sige lang siya malibad, pero siya akong kinadong ba, hindi ko kalimutan ang iyang joke, inana. Amo to, iya bagyan ng nagian. Pero, kung ang leader para ni Kristo, unsa may makapabuta sa mata sa usa ka leader, sa usa ka pangulo, kanang gugma sa salapi, sa iyang gibutan des ebanghelyo, ang gugma gyud sa salapi. Ngano man gud kani manggong salapi, kaning kwarta, bahandi, musunod dayon ani ang gugma sa gahom. Nya musunod dayon sa gugma sa gahom ang gugma sa dungog. Mao na gani ini atong puy-an ang gugma sa salapi, gugma sa dungog, gugma sa gahom. Mabuta ta. Ngilingay mong tupad. Ingna kinsay imong gihigugma ron, ako o ang salapi? Ingna ko no. Kana bitang asawa urbana nga nahigugma sa salapi, di na sila kakita silang asawa or sa ilang bana. Ang ila ra gyud makitaan og naay kwarta, suod ka nako, og wa kay kwarta, kontrata. Ana no? Kabantay mo? Kana sang pare, basta daghan ang kwarta ra gyud mo gihigugmas pare, basta daghan mo simba, lipay ang pare. Kay posible man gina, dako-dako man ginagmakuha. Pero jutay ra mo simba mo ana ng pare, maminghoy ang pare, mingon ang pare. Tansitan ni sa. Ako, bisag gamay ra jud kay halin sa atong raffle ticket, wa jud ko ma-discourage. Pila na maroy atong halin. 26,170 na ka-tickets. Pakpak lang yapon ta. Pila na malay kuwang nato, 174,000 ka-tickets.
Kon kamo di lang gyud mo mahigugma ang inyong kwarta, ang inyong gihigugma mao ang Dios, mao ang kamatuuran, mao ang hustisya, pastilan makakita gyud mo nga ang inyo daing kwarta para gyud na ipalit og raffle ticket. So ang gihigugma sa mga tao nga nahigugma sa kwarta ang ilang kaugalingon. Kay kanang kwarta mga igsoon self-centered gyud na. Ang idiktar gyud sa kwarta nato padaghana ko, padaghana ko. Karon kuno nakadungog ko ni kana si Elon Musk, nakita na ko sa Google kaila mong Elon Musk, kanang kinadatuan nga tao sa tibuok kalibutan. Siya pay first kaysa una ang tawag ato nila the richest, the top billionaire. Mao man nato ila, billionaire may tawag nila. Billionaire. Karon kuno the first person na pwedeng tawagon og the first trillionaire. Trillion na ang iyang net worth, ang iyang kwarta, trillion. Iya na ha? So ang mga around 8 billion katao sa tibuok kalibutan wa makakupot ana, siya rin nakakupot ana. Usara siya katao. Og tagaan lang tagkatungaan ng iyang trillion sa to pa mga 500 billion dollars ihatag sa Pilipinas unsa kay may tabos Pilipinas. Purting malita siguro, no? Purting malita. Alright. Sama sa ning atong nasod. Muna, pero wa man na siya mangawat. Si Elon Musk murag wa man na siya mangawat. Ang iya tungod na siyang negosyo, honest nga pagnegosyo. Pero mo lagi na ang kwarta ang iya yung gusto padaghana ko, padaghana ko. Mo nang mahimog yun siyang ang tao nga nahigugma sa kwarta mahimog yung self-centered. Tanawa ra gud nang naay kwarta, unsa may sunod mahitabo, makural na nang iyang balay. No, makural. Nya mag-anam og kadaghan ang kwarta, mag-anam sad kasolid ang kural. Nya mudaghan pa jud ang kwarta, musaka sa dang kural. Hangtod na gyud nga wa na kay makitang balay, pulos na lang kural. Nya butangan pa gyud nag security guard. Nya hastas iyang kwarto na pa gyud mga lock didto nga well guarded kaayo nga kanang control gyud na niya tanan. Na pa gyud CCTV nga mo guard, dili lang ang mata sa gwardiya kung dili ang matasad sa makina, machine. Ana, niya naapagin na'y kanang gitawag lag sensor. Anang mo, igduol pa lang nimo, wapag ni kakaduol, wala mo alarm na. Nana. Kay gwardiya yun, gwardiya. Kaya nga naman, self lagi, I should protect myself. Kaya nga naman, na ako'y daghang kwarta. Pero kanang way kwarta, ay mo higda ra nag-sidewalk, magtikang-kang pa na diha, aggas pa ng laway dire, wa ginay pakialam. May kinsa may nindot o kinabuhi, ang daghag kwarta o way kwarta? Kusga. Way kwarta. Oh, okay, imong tan-awon wa man siya, di siya maghimog kural, di siya maghimog balayng dako, di siya mag-employ og guard, di siya magsigi og hasta gani iyang sabon, munabon lang na og kanang dahos kabayro o kanang ipil-ipil. Nakasuway ba may panabon ng buwa man na kanang kakuan mo na kanang dahon sa batilis bang sa ipil-ipil. Nakapanabon ni ana, ana imo nang kumuton mo buwa na wa mo kasuway. Kasuway. Mo na ipagaingnog wa mo kasuway, panuway mo. Pero kanang mga kuan kayo, kanang mga dato kayo, oy ang mga sabon ana, mga shampoo ana gi-analyze gina nga kinahanglang wa gyoy buling nga mosuod sa lawas. Oh. Ana na sila. Hadlok kay na sila sakit. Self preservation. Mo na ang resulta dali kay na sila kakitag away, kaaway.
Kay ang ako mang self akong sundon, nya ikaw sad mo sunod sa kasi imong self, nya nagkabangi mga tong self. Away ta, magkuntis tarog kinsay mas gamhana nato, kinsay mas kwartahan nato, kinsay mas sikat nato. Ang ana, mao na rong gubat sa kalibutan o kaning gubat sa atong mga politicians. Tungod na sa gugmas kwarta. Nya matud pa ni Kristo, kung ang mata mungit-ngit na, ang tibuok lawas mungit-ngit. Kung ang usa ka leader ang gitan-aw kwarta, dungog o gahom, ang iya sang ginsakpan, ang iyang ginsakupan, ang iyang gingharian, kangit-ngit ang maghari. Kung ang atong mga politicians karon, executive, legislative, o judiciary, sila may atong mga mata, sila may atong leader sa nasod, nga magtan-aw asa dadon ang atong nasod. Kada tikang sa atong nasod matag adlaw, asa padong bas kanal, o padong bas pangpang, o padong bas kalambuan o kahimayaan. Sila may mata na to. Pero magsigi na silang tan-aw silang kaugalingon, mahuginis kanal o mahugyos lunangan ang atong nasod. Di na sila kakita. So ay ragod, mag-drive ka. Nya magsigi kag tan-aw sa imong cellphone. Unsay mahitabo kung nag-drive kag sakyanan, ikay leader, ang imong mata mo ay leader. Unsa may mahitabo sa imong sakyanan nga gasigim kag basa sa cellphone. Kamo na lay kuan na. Kamo na lay analyze. Ihananam sa roy automatic pader kanang ang sakyanan na lang maoy mo dagan niya ka-afford ka. Ka-afford ka. Imo ang imong mata ilisan imong makina. Sensor na sa imong sakyanan, kanang mga Tesla, mo drive na mo lang nag-ila. Driverless naman na sila. Wa na may driver. Ang sakyanan na malay mo adtog asa padong. Pero imo nang gibayran. Tungod, selfish man ka. Kwarta gyapoy gigamit. Kunyag mo malfunction ang sensor ana, magbangga na silang tanan. Oo na siya. Hilingay imong tupad ingna kakita ka sa ato mga project din simbahan. Ingna ba nakakita ka sa ato mga project? Sige, haron lang gyud mo makakita ang atong project dinhi kanang atong bell tower. Ato na siyang kana ganing kuanon homnon ug bayran. Ang sunod kaning atong adoration chapel. Ato nang homnon ug bayran. Sunod ang atong CR. Ato ng bagong CR. Des dool ubos bell tower. Homnon o bayran. Sunod ka ng atong walk of apostles na ato na nang gipangtangtang rong buta pumiro. Himuon na tana dihang walk of apostles. Ato ng homnon o bayran. Yang ikalima, kining atong mga lingkuranan. Ato ning homnon, ilisan o bayran. Mao ni ang nag-una nato karon. Ang diha, na siguro na natos mga 5 or 6 million diha tanan ya dito pila sa kana ka milyon magutang lang tong mga 5 sa diha paigo bakang 5 diha di tingali ibo din sa sulod mga 10 sa ni dinhi dito sa butang natog 6 12 10 22 himo lang natog 25 million ang sao man na nato pagkabot. Hotdag palit ang atong raffle ticket. Naapatay 174. Pila man na ka milyon ang 174,000 tickets times 200. Pila na? Sige, kwentahan. Di mo kibaw. 174,000 og mahurot nagpalit. Pila man na ka milyon. Hala mo din. So, ang ana ba sa cellphone ba? Count, hindi ako di masuk ka mo multiply. Di mo ka mo. Sige, ato na lang ng isirado diri sa
kuan 200,000 manggod ang atong target nga tickets, 200,000 nya nakuhaan naman og 26, 174 na lang. Ang kanang 200,000 ka tickets pila man na og times 200. Pila? 40 million. Nya kuhaan na to gasto nga mga 5 million. 35 ako kay nga atong target, pero naabay nakakita ani. Nay nakakita, kung makakita lang unta mo, kamong nagsunod nako, nya mo palit mo tag sa raffle ticket kada semana, awa na sunod buwan hurot na ni. Nga naman, tanawa ra gud ning atong YouTube channel, pila nay akong subscriber, nya mag kuan na 294,000 subscribers. Mao na sila automatic nga makakita inig-upload na to. Nya plus other viewers pa gyud nawa mo subscribes, di sa ato pa sin moabot ng mga doldo all tingali 300. Nya mo palit ng 300,000 ka tawo og tagsa ka ticket, di 300,000 sunod semana. Dili mo to. Nya kamo lang galing ko dinhi, kinsa ninyo magsigig yung view, like, share, subscribe, or sigig view, like, share aning akong YouTube channel. Tas ang kamot. Be honest. I know, sobra sad katunga. Congratulations. Nya, jutay raman mo. Bisan lag sobra las katunga. Butang katunga las 300,000. 150,000. Maunay mo palit og ticket. Wala ka nang hahanapin pa. Muna diri sa atong unang pagbasa kon inyong nabatian, ang hari kadto si Atalia o Reyna, ang iyang kaugalingon mo iyang gitan-aw, kutob sa mubabag iyang patyon o gipatay gid niya ang tanang kaliwat sa hari kay nahog man to siya ni kuan ba ni kudita. Nya sa dihang iya nang gilingkuran ang gingharian, do na day usa ka tinuod nga hari nga gitaguan. Og sa dihang ni dako na kadto si Joas, giproklamar og kalit nga siya mao'y tinuod nga hari. Og nganong niuyon man sad ang mga tao, niuyon man ang mga opisyal nga mo proklamar sila bag-ong hari, tungod kay ang hari nila, ang reyna nila nga si Atalia for 6 years kasakit ang gihatag niya sa mga tao, kaya ang iya man kaugalingon iyang gitan-aw for 6 years. Motong pagdako nas bagong hari, ning lingkod ang tinuod nga hari nga nagmahal sa nasod sa Israel sa gingharian ni Hari David, gipatay si Atalia. Kay ang iya mang kaugalingon ang iyang gitan-aw. Kumusta marong atong hari sa Pilipinas, Bongbong Marcos? Hapit naman siya mo 6 years. Unsa may iyang gihatag sa atong nasod karon, sa atong mga kapilipinon? Kalipay o kasakit? Tingali nasubraan ra siya sa tingali ka concern sa iyang kaugalingon. Basin ang iyang gihigugma mao ang kwarta, kwarta, dungog o gahom. Matod pa sa naminaw ko sa talk, kanang speech, kanang live ni Alan, former Senate President Alan Cayetano, iyang gisulti nga nagpadayon ang kuan karon, ang ilang kausa sa tingin uncover the truth, kana bang pag-abli, buksan, ibutyag ang kamatuoran sa flood control o uban pang mga pangawat sa atong nasod. Ang ilang grupo bisan nahimo na sila karong minority kay na nitabok man tong duha si Chis Escudero o si Joel Villanueva na leader sa GIL, Jesus is Lord, nitabok ban, nahimo ng 3C ang pikas. So mao na rin naglingkod si Senate President Gatchalian, Win Gatchalian. Ning concede man sa dayon si Senator
Senate President Alan Cayetano. Pero matod pa niya, kahibaw ko nga ang inyong gigamit, una mo nakalingkod, sa iya ng akusasyon na, di ko mo to og tinuod ba, mao ang pananakot, inyong gihulga, nya inyong gibayaran, inyong kanang subornuhan, ug inyong kanang panggugulo. Gigubot yung maayo ang Senado. Sukad nilingkod silang ilang bagong majority majority nilang Senator Alan Cayetano, porting gubuta sa Senate na ay pinusilay, na ay kanunay mga NBI nga sige og kanang barricade, nga sige pagwardya, nya gipadlak pa ang kaning Senado kay na ako no ingon ang NBI na ako no threat sa to bomb threat ba to ana gipadlak. Pero karon nga nidaog na sila, awa na, wa nay NBI nga nagkuan ana ba, wa nay gubot, malinaw na kinsa man gito'y nakahatag og gubot. Kamo na lay hukom. Mao na niingon si Senator Peter Alan Cayetano nga ay may gauna na Alan Peter Cayetano ba. Niingon siya, duharon ka blacks ang naa sa Senado. Ang gusto nga mo uncover the truth o ang gustong mo cover up the truth. Ang gusto nga mo ablis kamatuoran o ang gustong mutabon sa kamatuoran. O unsa may atong ilhanan mga igsoon, ang kanang mutabon sa kamatuoran walay baruganan, tabok-tabok lang. Kaniadto si Senador Chis Escudero diri sa ilang Alan Cayetano ug kana si Joel Villanueva diri sa ilang Cayetano. Naa sila gipangsulti nga nindot kay paminaon nga hindi tayo magpapatinag ang katotohanan. Kanang inyong pananakot kay gipailan man tog gihulga man tog kaso si Alan Cayetano sa ombudsman, sila sad si Peter kanang si Joel Villanueva na asad si kaso iya ginang giwalay dito nga dili ko maghadlok anang ilang kuan. Siya ako nga mo'y unang nibutyag sa flood control dito sa Bulacan. Ako na hinoy ingnon nga apil anang pagnanakaw. Di wow, na siya pakpak niya mga GIL. Nya karon kinitabok man sila dito. Nahilom sad ang ilang kaso, wa na sila kaso. Pero wa pa sila mutabok, na ay daghang kaso. Wa mutabok si Jinggoy Estrada, preso. Wa mutabok si Bato de la Rosa, preso honon. Karon kunong sunod, kana na sa Senador Marcolita, sunod si mga Bilyar uban pa diha, hut doon sila preso, apil Bongo tungod kay wa mo tabok spika. So klaro nato dinhi kinsa nila ang buta o kinsa nila ang maayog mata. Kanang mutabon sa kamatuoran mao nay mga buta, self-righteous, nahigugmas kwarta, dungog o gahom. Kanang mo uncover sa kamatuoran mao na sila mga makakita. Lingay mong tupad. Ingna asa ka mo pabor sa makakita o sa buta. Sunod. Kanus-a ka mo palit og raffle ticket. Akong ipakita ninyo ang atong pamaagis pagpalit og raffle ticket. Tanaw na to makakita ba mo? Dihas gawas na ilamisa diha. Tanaw na to makakita ba mo ana or sa atong opisina. Naa say gasuroy-suroy karon maligya raffle tickets. Og ang pinaka-sure kaning atong bank accounts or GCash accounts or ikwarta padala. Tanawa la sa atong screen. Nya sa kwarta padala ako ngan mo'y unahag butang. Nako langan og dili kanang kang Remedios o Kaba kay kami mo'y dali kay maka-claim. Kanang ubangan diha kung wa nami kana lay gamita maka-claim gyapon na sila. Nakita mo na? Kita na mo? Sige, manindog na ta. Mga igsoon, ang Dios gugma ug kaluoy
ug naghatag kanato sa tanang grasya. Sa kinasing-kasing moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang simbahan maglingkawas sa katawhan, gikan sa kaulipnan sa materialismo, pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil, upasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatibuk-ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan og dakong bahandi, makaamgo sa ilang pagkapiniyalan, inay bug-os nilang panig-iyahon, ang ilang mga kabtangan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan, makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing, ngadto sa mga langitnong bahandi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug nainlaing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga sila nga nag-antos ug namatay diha sa pagtuo, makaangkon sa ilang ganting langitnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Makagagahom ug mahigugmaong Dios Amahan, dawata ang among pag-ampo nga gituboy nganha kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihanan, ang panumbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang sa kaangkuran. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawata sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag, ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasahilo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, uban ni Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan
diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Dinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahong maghimaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of him, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. The angel of the Lord, he comes from those who fear his name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we lack for no good things. No wonder then we praise with our song. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Who sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ato karong i-recite ang 12 ka saad sa mahal na kasing-kasing ni Hesus. Unang saad, hatagan ko sila grasya nga angay sa ilang kahimtang. Ikaduhang saad, husayon ko ang ilang panimalay. Ikatulo, lipayon ko sila sa makagulanan. Ikaupat, sa kinabuhi o sa kamatayon, ako maoy ilang dalangpanan. Ikalima, panalanginan ko ang tanang mga buhat nila. Ikaunom, pagdan sa mga makasasala sa akong kasing-kasing, ang tuburan na dili mahubsan sa kaluoy o gugma. Ikapito, ang mga kalag na mabugnaw, magkadasig sa pagdibusyon. Ikawalo, ang mga matarong madaling masantos. Ikasiyam, panalanginan ko ang mga dapit diin silimbahon o pasidunggan ang akong larawan. Ikanapulo, muhatag ako og grasya sa mga kaparian sa pagkabig sa mga kasing-kasing nga magahi. Kaunsi, ipati ko sa akong kasing-kasing ang mga ngalan sa mga magagda sa uban ni ining dibusyon. Kadusi, sa tanang napalawa sa unang biyernes sa sulod sa siyang kabulan na sunod-sunod, maangko nila ang grasya sa penitensya sa katapusang takna ug dili mamatay kakumpisal. So congratulations sa atong mga devotos sa Sacred Heart. Magpista maronato dinhi. Pwede na mo mga matay. Padayon mo sa pagdebosyon. So karong gabi mao ang atong misa, atong himuon ng high mass karong gabi. Ang ighuman sa misa sa alas 6 natay short procession. Nya human mamauli tang malinaon og puno sa kalipay. So katong 12 ka mga saad, tan-awa ninyo dito hain ato ang natuma na sa imong kinabuhi. Nya timan ito siya. Ha? Haron sunod tuig pun-a na sad to nimo. Nya ang atong tickets padayon tang mobaligya og mamalit. Ato lang yung sigihan himog kada adlaw. So 26,170 na ka tickets ang atong halin. Nya na 45 ani nga one-stop challenge. Nya sa ako sang wala may napuno sa akong 22 raffle ticket para sa akong kuan sacerdotal anniversary, 7 lang yapon. So pamalit sa kamo diay. Kinahanglan man taog mga 4,400. Ana ha.
Sige. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manasa kaninyo. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang mahal bunga, panalangin, amo nagkaroon. Nahiusap ining lungsod sa paghalad ug pagdawat sa bililhon mo lawas ug dugo. Una kami o Ginoo sa kadait ug ugma mo, ang tanan karon himuha nga magsaksi ug magsangyaw sa mensahe sa